atong ikurik mga kaigalaan ang sayop nga interpretasyon sa atong mga higala mahitungod sa Job 8 versikulo 8 nga matod pa sa English version, look the history and see. Pero dinis Bisaya version sa Maayong Balita Biblia sa Catholic edition, dili mao mga kaigsunan tungod kay Bisaya man, no? Nagaingon din ako masahon, palandunga sa makadiyot ang kaalam sa mga karaan ug hunahunaa ang mga kamatuoran nga nakatunan sa atong katigulangan. So sa may buot ipasabot mga kaigsunan sa maong pamayag, ang ila literal nga kasaysayan, encyclopedia nya, dictionary mo na ila kay ilam nang gituohan mga kaigsunan kay wa man sila tudloy sa gitawag nga historical context unsaon pagtuon sa Biblia. So ang Job 8:8 wala ni magpasabot sa encyclopedia or sa world history. Nagpasabot ni mga kaigalaan mahitungod sa kaalam sa kakaraanan nga gikan sa Dios. Nga matud pa dinhi ang referensya ani naa sa Jeremias 10 versikulo 12 nga nag-ingon dinhi, gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi siyang gahom ug gimugna niya ang kalibutan pinaagi sa iyang kaalam ug pinaagi siyang kabatid gihikyad niya ang mga langit. Mo ni gustong ipapalandong mga kaigsunan ni Job, dili kay ang world history kung dili ang mga butang nga gibuhat sa Dios sa kakaraanan. So magbasa ka gikan sa Genesis hangtod nga tus pinadayag mo na siya ang pagsabot. Unsa pa may giingon dinhi mga kaigsunan sumpay sa gisulti ni Job? Ang giingon dinhi sumpay sa gisulti ni Job nga ang mga kamatuoran nga naangkon sa atong katigulangan. Unsa man kamatuoran nga naangkon sa mga katigulangan? Ang kamatuoran gisgutan sa Biblia, Salmo 119:142. Ang kasuguan mao ang kamatuoran. So ang kamatuoran dinhi kasuguan ang giingon. Mo ni gusto patun-an ni Job ngadto sa mga tawo ug ang kasaysayan gikan sa Henesis unsay gibuhat sa Dios, giunsa niya paglalang ang kalibutan. Mao ni higala, dili kay encyclopedia, dili kay world history nga sinulat og tawo. Tungod kay ang world history nga sinulat og tawo wala uyunis Biblia. Atong basahon nga wala kana uyuni. Matud pa dinhi mga kaigsunan sa unang Korinto 2 versikulo 4 ug 5 nagaingon, ang akong pagpanudlo ug pagwali, mingon si Pablo, dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam tanawa, kundi pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios. 5. Aron ang inyong pagtuo dili mag-agad sa kaalam sa tao kundi sa gahom sa Dios. Ang atong mga higala matingala ta, no? Kay ang ilang pag-agad silang pagtuo nasulat sa encyclopedia. Muna nga gibinakakan sila sa encyclopedia nga ang ilang simbahan tinukod ni Jesus Christ, no? Nga ang Biblia wala man muuyon ana nga ang maong simbahan tinukod ni Jesus Christ. Tungod kay ang maong simbahan dili mo pasar sa Efeso 5:27 nga putli, no? So ang pagkaputli, damong palahubog, damong sugarol, nya daghang mga isyu. Mo na siya mga kaigsunan, dili ingon ana ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. Ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo putli, walay kunot ni buling ug naglikay sa tanang kahugawan sa kalibutan. Mo na igala, busa nag-isip-isip na ta karon. God bless sa matang usa.